Patay upat ka miyembro sa Magbanay, lakip ang 7 ug 5 anyos nga mga bata dihang gimasaker sa Midsalip, Zamboanga del Sur. Samtang anak nadunggaban patay siyang amahan sa Alabel, Sarangani Province. Ani ang report. Nagbuyod na ang lawas nining upat ka miyembro sa Magbanay sa ilang panimalay sa Purok 3 Barangay New Katipunan sa Midsalip, Zamboanga del Sur. Human gigulgul sa liug sa wala mailhing sospek. Nailhan ang mga biktima nga sila si Lolifer Udarbe, 33 anyos, ang amahan. Inahan nga si Julieta Aligo, 26 anyos, ug mga anak nga 7 anyos nga batang babay ug 5 anyos nga batang lalaki. Sumala sa kapulisan, halos maputol na ang ulo sa amahan. Duna sa mga samad sa lawas ang mga biktima. Bugtong ang 1-year-old baby lang ang nasalbar kinsa wala giunsa sa sospek. Sa investigasyon, nagsag-ob kuno og tubig ang amahan sa gawas sa ilang balay dihang giatake sa sospek. Dayon misulod kini sa panimalay ug gipuntirya ang asawa ug mga anak. Nagpadayon ang investigasyon sa kapulisan aron maila ang sospek ug ang motibo sa krimen. Sa Alabel, Sarangani, balhog sa prisuhan ang amahan nga si Gaudencio Quiñones, human nadunggaban patay niini ang kaugalingong anak sa Purok Ulas, Barangay Alegria. Sumala sa kapulisan, gibadlong kuno sa amahan ang anak nga si Jomer Quiñones dihang nag-inom kini kauban ang iyang igsuon. Apan gisumbag kuno sa anak ang amahan, hinungdan nga nalambak kini sa punuan sa lubi ug nasamad. Didto na gidunggab sa amahan ang anak gamit ang kutsilyo nga anaa sa iyang tricycle. Dead on arrival ang anak sa ospital. Giliyong misurrender ang amahan ngadto sa kapulisan. Nangayo na sab kini og pasaylo sa iyang asawa ug kabanay. Nakalimot na yung pagbustak mo niya, yung dako mo siya sa kuwag. Yung pagtulak na ko, tama na yung awi-awi ni. So, sana ko pagmahit, yung naman, mga yan yung pasaylo na mo. O na ko, hanggang sa mo, o sa tibong ng pamilya. Pasaylo lang tako na niyo. Gipasakaan na og kasong parricide ang suspect. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.